Ay mo manang gitikwang yabon aron. Inom tong baka mga kajibay kay yo maguro ni siya mga kajibay ipainom naman ta ko ni kanina tong baka. Ang baboy sa mga kajibay mo na ako pagkaon mga kajibay. Mga baktin mga kajibay. Hindi na magdugay mahimo na po ning baboy. Itong baktin. Pay usa dito sa kasad mga kajibay. Sa kabuk na nakiistorya sa panila mga kajibay, nagkiskis mga kajibay na. Kiskis ang atong mga PJ sa baka mga kajibay. Kiskis atong baka, atong usa lugananan pa to ditong usa ito pikas ada eh. So atong dako ang baboy dito. Siyaw kayo na. Tila ang baka na. Di mga kajibay kay makiro pa kani pasip-sip mo di para mahunahuan ang palibot mga kajibay. May hapon ni mga kajibay. Shout out. Subscribe, follow ang YouTube channel ni mga kajibay. Thank you. PG7 Kabahog o Joyboy Gatol Master P mo na akong YouTube channel mga kajibay. Sip-sip atas baka.